or Mitsubishi 43 to mga tol. Yan. Ito yung horn. Adjustan natin mga tol. Sa hindi nakakala mga tol, dito lang yung adjuster sa horn. Ito yung screw dito sa gilid at tinakpan na. Grabe. Pa-right nyo lang mga tol para... Sir ba ito daw, Tars? Malihog daw ko, Tars ba? Masugo talang yung karon. Okay. Oh, dalag. Gamay pa, Tars. Daya, Tars, ha? Sige. Oh, malakas na mga tol. Ganun lang pag-a-adjust mga tol. Salamat sa panonood.